higala, kumusta ug maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmaon dalang tanan makagagahom namo nga Dios nga naa sa tronos kita saan sa mga langit. Amahan ining taknaa sa gihapon kami maghahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ug sa gihapon kami naghangyo nimo nga imong panalanginan kini nga programa ug kini nga estasyon nga mahimo unta kini nga instrumento sa pagpasabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti nga ang tanan nga mga nagapaminaw karon maimpluwensyahan pinagi sa Espiritu Santo nga ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon nga makahimo sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga amo nga madawan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa magkasapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo ug dako iamot sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay gala, sama sa atong naandan ato ning sa di pata mo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa ato sa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa atong cellphone apan sa di pata mo irog sa unahan ato di ay sad nga pasalamatan dinha sa San Carlos sa atong mga kaigsuna diha sa San Carlos City, labi na nila ni Ma'am Paz Paydad ug ni Ma'am Letlet Paydad. Salamat sa inyong pagka-mainiton diha sa Ginoo. Kumusta mong tanan dinha, no? Og sa tanan na lang ron nga naminaw, kumusta po diha sa taga Linaw, San Isidro, no? Kamong tanan diha, ang Diyos magapanalangin sa inyo diha sa daha diot sa San Isidro Leyte. Well, ato ning basahon mga kaigsunan, maulagi na sa kining mga pagtulunan nga bana-bana balang diha sa huna-huna sa tao, mo resulta gyud hinuon nga ang Biblia nagyud maoy magpamatuod nga namakak sila. Salamat sa pagbasa, sir. Si Rodolfo di ayni. Okay, dagang salamat, brother Rodolfo, no? Okay, niya patay basahon. Gisulti na gyud na dinha sa Biblia nga si Kristo mobalik. Unya magbuot-buot lang gyud pud hinuon sila kay mga makakon man maong nag-ingon si Jesus Christ nga magbantay ka. Something's missing naman eh. Okay, napatay basahon. Maulagi na, sir, bana-bana ang ikaduha din text atong gibasa ganina. Bana-bana ragod na nila sama bagod aning mga iglesia ni Manalo. Nagbana-bana lang pod. Nagulog-ulog sa ilang huna-huna nga kuno sila ra ang maluwas. Che, ngano gudun taong sila ang maluwas? Ang ilang gituhoan nga makaluwas nila, wa nila ilha nga Diyos, unya luwason hinuon sila, katuy-tuy bapod. Salamat, sir, si Beltran din. Okay, dagang kaayo nga kanina salamat, brother Beltran. Okay, last text nga akong basahon. Maayong hapon kaninyo, sir. Pangutana man di ay ni. So dili lang usa ta kay naay pangutana nga ato na nga gipahibalong tubagon kay paluap man sad gud ni sa kuan pod atong gisgutan kagabi
Well, si Brother Libby sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone ato sa tanaw ning ato mga pinalangga nga mga viewers kundi ini dapita. Palihog og tan-aw diha, Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother John, og may gabi kanyong tanan mga kaigsunan og mga kiglan, mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nini karang ginahimo nato nga live broadcast do natay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagalain-lain nato nga mga viewers. Ni si Brother Joseph Kimno. Mayong gabi is usab diha kaninyo Sir Brother Isaug sa tanan nga naminaw karon og gabi sa live. Salamat sa pagbasa. God bless sa tanan. Ni asab Brother Jimel Decano Laloses. Amen. Ni apod si Sister Leo Mads Auman Mibato watching from Katayngan, Masbate. Mayong gabi po, Pastor. Greetings from Katayngan. Pa-shout out ko sa taga Dalipi. Permi naminaw sa inyo programa, especially kay Yoalan Auman. So, mayong gabi is tanan no, nga mga taga Katayngan nga nagsunod sa tuang programa karon. Mayingon man sab kang Brother Alan Auman sa Dalipi, Masbate. So, niapod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi, Brother John, Brother Isaw, kay Libby, og sa mga kaigsunan ning programa, God bless. Diniyasab sa itong Picos Monitor, ato sab nakita, nakiguban ka na ito, nga itong mga kaigsunan og mga kaiglaan. Niya si Brother Jimel Decano Laloses, niapod si Sir Gerardo Lubitania watching from Australia. Mayong gabi niyon din ha Sir, mayong buntag baron or udto din ha sa inyo ha. Then uban lang sab nila ni Ma'am Banji sa inyong kabataan og mauman sab ni Pastor Randy Suson. Din niya sab niya si Sister Lynn Muraka Alisan watching from Negros. Din niya sab si Sister Christy Glynn Braganzan Nuyad. Niapod Brother Magno Lasco. Niasab si Brother Basilio Notarion Jr. watching from Tambungon. Niapod si Sister Emilda Buracho. Then niapod Brother Joseph Montana watching from Dawis Maya dan Bantayan. Then pasubo dahil sa pamilya, ang sa gining pamilya nila ni Ate Presi, pamilya Sabroso sa kamatayon ni Ate Presi. Then sa tanan na lang sabron nga mga kaigsunan nga naminaw, welcome na itong programa o mayong gabi kanyang tanan. Alang sa pagpadayas itong programa, ang panahon na bihatag kang Brother Libis pagbasag mga text messages sa iyang cellphone. Brother John? Okay mga higala, sa makausapa, condolence des pamilya nga mga Moralde Sabroso, kamatayon ni Ninang Prisi Moralde Sabroso nga ang iyang haya karon naa sa Seventh-day Adventist Church sa Kortihan Daan Bantayan, no? Unya ang Dios hapuhap sa inyong nasakitan nga mga kasing-kasing. Okay, adto ta mga higala sa pagkuan, adto ta sa paghatag og atensyon ining medyo paluap lang pod hinuon sa ato nga ginahisgutan, no? Namati mi pirmi sa inyo ha sir. Og mauho na bakak og dili di ay. Namati mi sa inyo ha. Namati mi pirmi sa inyo ha sir. Og mauho na bakak og dili di ay na tinuod nga giingon sa mga saksi nga si Kristo ni balik na. Pero sa hilom lang nga wa mamatikdi. Salamat sir, si Dinis ni sa Suba Purok 5. Okay, dagang salamat Brother Dinis, no, sa imong gipadangat dere. Siguro nagsusipog ka sa uban nga mga pundok ug unsay ilahang mga preaching, unsay ilang mga teaching about sa ilahang mga doctrines, no. Okay, balikan ako inigbasa. Namati mi pirmi sa inyo sir, og mauho na bakak og dili di ay na tinuod ang giingon sa mga saksi nga si Kristo ni balik na, pero sa hilom lang nga wa mamatikdi. Salamat sir, si Dinis ni sa Suba Purok 5.
Okay, daghang kaayo nga salamat Brother Dines. Kining imong nga umauho na bakak og dili tinuod ang giingon saksi nga si Kristo ni balik na pero sa hilom lang nga wa mamatig de yes. Tinuod na bakak og dili na tinuod. Pero kay balo ba ka Brother Dines kung sa unsa ni namugna nga mga bahina nahimo na lang ni nila nga rason ni katarungan human sila na disappoint, human sila na uwawi nga si Kristo mubalik anang panahuna unya wa maning balik mauna nga ilan na lang gibawi human na ni sa ilang disappointment nga prophecy nga si Kristo mubalik busa nahimo ni nga rason nga si Kristo nimbalik na apan sa hilom nga wa mamatikde. Sa nangaging mga gabi doon na to'y nag-text lagi ato tong moto itong gisgutan nga og unsa gani mo'y isulti sa Watchtower lagi kay gikas Watchtower arim nas ilang mga magasin unya gisabot kuno nga di lang ta mangadto og langit anhil lang ta yuta auto lang pud kuno gyud po dayon mao na iyang hunahuna pero hisgutan tani mahitungod lagi sa pagbalik ni Kristo. Ingnon lang nato nga usa ni ka misteryo diha sa kinabuhi sa tanang mga magtotoo. Ang Deuteronomio 29:29 ang mga butang nga tinago iya kana sa Dios ug ang mga butang gipadayag iya sa tao. Busa kay tinago man gisulti nga si Kristo mobalik pero wa man isultig unsang tuiga, unsang bulana ug unsang pitsaha. Bugtong nakakaalam ni ini lang ang Diyos lang kay ang mga tinago nga mga butang iya man na si Ginoo. Og kay ang ato ang gipadayag busa di nato na mapakialaman kanang mga bahina. Laman mutuo og mula unta nga si Kristo mobalik pero wa lagi isulti og unsang pitsaha. Pero lagi kanang ila na lang nga giingon puwa na banlang na nga nibalik pero sa hilom nga wa lang mamatikde. Mao na nga mahitungod aning puntuha, hilom rasag gyud pud sila nga wa matinuod o wa gyud madayon ang pila na kabisis nga napalpak nga mga pagtagna-tagna o mga compute nila nga maunay pagbalik ni Kristo. Hinuon si Kristo nagpasidaan na siyang daan sa dinhi pa niining kalibutan na og dapat ning tagaan nato og pansin kay ang mga pasidaan og ang gisulti ni Kristo nagakahitabo sa atong kaadlawan og kay nagakahitabo sa atong kaadlawan ang atong kaadlawan o kapanahunan mao ang katumanan niining mga nahisulat, no? Naunya kung imong basahon ang gihisgutan sumalas Mateo 24:4 ang Kristo gyud si Ginoong Hesus gyud mao'y nagsulti magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Munay hinungdan nga dunay mga tao karon nga nangahisalaag tungod kay wa man sila magbantay. Ang nakalisud ra ba kay ilag gyud gipagamot, ilag gyud nga gipalubas ang bakat nga pagtulunan kay kung naa na nasulat na sa Biblia og unya di na magyud ikalimod nga ang nasulat sa Biblia nagtug-an sa bakat nilang doktrina o pagtulunan, ilan na lang punan sa katarungan, sayop na nga hubad, sayop na nga salin. Mauna nga ang tao naagyoy ingon ni ana nga magdumili sa pagdawat sa kamatuoran, magdumili sa pagtuo sa kamatuoran, og diha na hinuon midawat og mituo sa bakat nga dili kamatuoran. Karon kung ato ning tan-awon mahitungos pagbalik ni Kristo dili gid mahitabo nga mahilom o dili mahibaw-an. Kay unang-una kung ibutang nato nga kini tinuod atong tugutan apan di nato uyunan tinuod ning nibalik sa hilom nga wa lang mamatikdi. Nganong sila nakamatikod man lagi? Nga hilom ra man kaha unya wa mamatikdi. Pero ang Biblia nagpadayag nga dili gyud mahitabo nga ang pagbalik ni Kristo malilong o dili mamatikdan. Una, kung imong tan-awon ang Mateo 25:31 hangtod sa 34, hilabihan ka klaro og katin-awon ining mga bahina. Nagsulti
ug inig abot na unya sa anak sa tao, kining anak sa tao referido ni ngadto kang Kristo. Ug inig abot na unya sa anak sa tao diha sa iyang himaya uban sa tanang mga manlulunda, siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Tandana, sa pagbalik ni Kristo, magalingkod siya diha sa imayaon niyang trono uban sa tanang mga manlulunda. Karon kung duna nay magtagna-tagna nga nibalik na, unaan na, wa gani ang mga manlulunda mo uban sa pagbalik ni Kristo. Unya kamatuoran ni ana nga dili gyud mahitabong matago o mahilom lang ang pagbalik ni Kristo. Tan-awa sa 25:32 nagingon, og siya mahisama sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Kining karniro ug kanding nagpasabot ni sa matarong og daotan, ug matod pa dinhi iyang pagatapukon ang tanang kanasuran ug iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro ug sa mga kanding. Nan unsaon man ana pagkahitabo nga dili lang na matikdan uwa di mahibaw-an nga ang tanang katawhan sa kalibutan iya magyud na nga tapukon lainon niya, duha ka matang ra, duha ka pundok, karnirong kanding but pasabot matarong og daotan. Pamatii ang gisgutan sa 33. Unya kinigod ako lamong sultian, wala gid ta guunsa pero ako lang ning isultis tinuod lang. Abi ninyo og unsay padaog ana nga mga rason o katarungan nila, simbolikal na. Unya dili mo nila tubayan basta ang ila ng doktrina maoy hisgutan. Dahil yung simbolikal na mga rason na o katarungan. Sama ba nga og maipit na gyud di na gyud malikayan, dayon na lang og ingon sayop na nga hubad, sayop na nga salin. Doon na bitay ning text deres ako say mahamuot man ko kay kuno ang insakto nga hubad ang New Revised Standard Version. Mo na kuno insaktong hubad. Og unya akong gipangutana maumang kaha di ay nay insakto nga hubad kanang New Revised Standard Version, diin mang dapita makita ug mabasa nimo nga nagsulti ni ana nga salin nga si Kristo dili Dios. Nagpatulibagbag lang dayon. Nawa sa mapa moadto na poglay maglikoy-likoy ba. Mo na nga kining tao muhimo na gani og pagtulunan o doktrina nga wa na sa Biblia, masupalpal na. Baingon na lang gina sa pangatarungan. Pero lisod gud ni mahitabo nga moingong simbolikal ngano man kay ang mga karniro anha sa iyang tuo, meaning ang mga matarong og ang mga kanding anha siyang wala mga dautan. Sa unsa man nga bahin nga mahilom na, di mo matikdan, tago ra. Dili gud na lisod na nimo nga imong kabarugan. Unya nag-ingon sa 34, og ang hari magaingon diha sa iyang tuo, o mari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kung nimbalik naman si Kristo, si kinsa man sa mga alagad ni Kristo nga nadala na didto sa gingharian, kay nimbalik man kaha nga wa lang mamatikdi himbalik sa hilom. So kaning giingon nimo kaning Brother Dines diha sa Suba Purok 5 nga ug mauho na sir, kini ang bakak ug dili di ay tinuod ang giingon sa mga saksi nga si Kristo nimbalik na sa pero sa hilom lang. Yes, bakak na ug dili na tinuod na. Muna ang gihisgutan lang dinhi sa Biblia. Karon kung imong basahon ragod sumala sa naunang Tesalonica Kapitulo 4, versikulo 16, mahitungod ni pagbalik ni Kristo, giingon sumala sa maong bersikulo, kay ang Ginoo gayud unya ang manao gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon.
klaruha ragod. Imposible man na nga di ka kamatikod igabot ni Kristo nganuman. Ay ingo dinhi kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa panuan sa manulunda ug sa tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Adunay duha ka talan-awon kining bersikulo ha. Una, sa pagbalik ni Kristo ang mga mauban sa mga manulunda unya pinaagi sa pagpatunog sa trumpeta. Sa ato pa maalirto niini ang tibuok nga kalibutan kay naaraman si Kristo ibabaw sa mga panganod di man siya motunob ning yutaa. Og unya matud pa og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Unya kanus ama na nahitabo nga bisan pa atong tugutan apan dili nato uyunan nga si Kristo nimbalik apan wa mamatigdi sa hilom lang pagbalik. Unya kinsa mang mga pataya ang nangabanhaw sa pagbalik ni Kristo bisag hilom lang o di mamatigdan. Ha? Diha lang anang mga puntuha makasabot na gyud unta ang tao kung kamatuoran ang iyang gusto, kung kamatuoran ang iyang gikinahanglan. Imposible nga kanang punduka dili niya talikdan o dili niya biyaan. Nga naman, tanaw ha, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Theologically, gitawag kini siya og first resurrection kay ang Biblia nagtudlo og nagpasabot nga dunay duha ka matang sa pagpamanhaw. Ang unang pagabanhawon ang mga matarong within 1,000 years and after 1,000 years pinadayag 25 ang sunod nga pagabuhion ug banhawon ang mga dautan. Karon kung si Kristo nimbalik na kinsa man ang gipangbanhaw sa mga nangamatay sa pagbalik ni Kristo, wala man, busa, bakak ug dili na tinuod na nga mga pagtudlo ag doktrina. Kung kamatuoran nga pundok ang imong gikinahanglan, imposible nga magdadalawang isip ka nga dili na nimo biyaan ng punduka kay nagtudlo man nagbakak, nagtudlo man nagsayop. Ha? Anya, unsaon man na nimo makatabang na nimo nga magluyal-luyal ka kay ingnon lang kang sayop na nga hubad, sayop na nga salin, nyag sila mo'y maghubad. Akin ini nga ay insakto. Unya, ang mga salin nga ilang giingon nga sayop, mo po'y kanunay gyud hinuon nilang sigihan o gamit. Meaning, nigamit pud sila sa mga sayop nga salin. Mga kaigsunan, simple ra gud unta kaayo ang pagsabot sa kamatuoran. Pero nganong nagiging bobo tungod na sa pagkaluyal o pagkadayhard sa mga burta nga sayop. Sa samang pagkaagi, simple ragod unta nga masabot nimo nga dili tinuod nga si Kristo nimbalik na sa hilom. Wala may pruiba ni ana. Nawa akong balikan ha. Kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit. Gikas langit. Inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios og unya ang mga nangamatay kindi lang punto ha og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon nanibalik na mag-ades Kristo walang namatikdi sa hilom kinsa mang mga pataya diha sa ilang mga ginahimutangan gilubngan nga namangon sila wala unya imo ginang butangag pangatarungan ang kamatuoran nga naa sa Biblia ha unya kung imong basahon sa Tesalonica 4:17 nagingon og kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgaon ngadtos mga panganod uban kanila uban ni adtong mga patay nga banhaw ba kaysa pagbalik sa Ginoo dili man tanan patay naa may buhay mo ning gisulti og kita nga mga buhi pa nga nahabilin pagasakgaon ngadtos mga panganod uban kanila na kinsa man ning gipasabot nga uban kanila uban ni adtong mga patay nga gipangbanhaw unya ang naabtan nga mga buhi sa puwangon kauban sa mga gipangbanhaw nga matay uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha ibabaw sa kanginan kaysa pag-abot unya ni Kristo
dili siya mutunob nining yutaa, naa lamang siya ibabaw sa mga panganod. Karon nahitabo ba gyud ni? Wa, nganuman, wa pa na nibalik si Kristo. Unya na makita og masaksihan panahon sa pagbalik ni Kristo. Unya, kung imong basahon ang Pinadayag, Kapitulo 1, versikulo 7, tanawa siya umalabot uban sa mga panganod ug makita siya sa tanang mga mata. Sa pagbalik ni Kristo naara sa ibabaw sa mga panganod ug makita ra siya sa tanang mga mata. Meaning nga dili na midiri kasulti, wa nay tawo makingon nga naa nas Ginoong wala nay masulti makasulti ninyo nga Brother John, Brother Libby, Brother Isaw, naa na si Ginoong nganuman tungod kay makita man sa tanang mga mata, dili kay idungog-dungog, dili kay taho-taho, dili kay iwali-wali, kay ang tibuok nga kalibutan makasaksi ug makakita sa pagbalik ni Kristo. Maong dili ug dili gayud kana tinuod kanang ingon nga si Kristo nimbalik na, pero nimbalik sa hilom nga wa lang mamatigdi. Mga kaigsunan, klaro na ang gisulti sa Biblia, ha? Unya karon inyo gid nang tuison ang naas Biblia. Dugang pa sa gisgutan sa Juan 5:28-29. Ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong. Kinsa maning naas mga lubong? Ay aba siyempre ang mga nangamatay. Ang tanan nga naas mga lubong managpakabati sa iyang tingog o ang mananagbuhat og maayo managpanggula ngadtos kinabuhi ug ang nagbuhat og mangilad managpanggula ngadtos kahinukman sa silot. Kini mahitabo ni sa panahon sa pagbalik ni Kristo. Kung nimbalik na si Kristo nga wa lang mamatigdi balik sa ilom, kinsa mang mga pataya ang namangon og nanggula diha sa ilang mga lubnganan. Mao nga nagpasidaan si Kristo, magbantay mo nga walay magapaysalaag kaninyo. Kung Biblia lang gyud unta mo'y tan-awon og basihan, nganong dili gud nimo mailhan og dili nimo masabot kanang imong gibarugan nga pagtulunan? Makaila ka o makasabot ka kay kamatuoran gud na ang pulong sa Dios, masabtan gyud na nimo. Apan tungod lang lagi kay ang atong mga huna-huna nagpahawid sa mga pangulo kay magpatuo mo upoy insakto, mao na dili na si Kristo ang gibasihan kundi mga pangulo. Ug kun ato pang tan-awon mga kaigsunan sa pagbalik gyud ni Kristo ngano nga di gyud ingo nga di gyud na tinuod nga di mamatikdan, kay tanawa ang Mateo 24:27 kay maingon nga magakilat ang sidlakan sangko sa kasadpan, ingon niini ang pag-abot sa anak sa tao. Timan sa pagbalik ni Kristo mukilat. Og unya ra ba kining kilat magakahitabo ni siya kasagaran gabii. Kay og adlaw di man na mahitabo na nga na may kilat ka tingali mangyari sa adlaw, pero dili na mahitabo nga tuman gid ka klaro samas gabii. Sa pagbalik ni Kristo, mukilat ang silakan sangko ngadtos kasadpan, mauni ang pag-abot unya sa atong Ginoong Hesukristo. Karon ning kilat na ba gikan sa sidlakan ngadtos kasadpan? Wala pa. Ug kay wala pa pod ning balik si Kristo. Pero kung ila naman nga gisulti nga nimbalik pero sa hilom nga wa mamatikdi, kanang tanan kung Biblia imong gibasihan, makasabot ug makaila ka nga naagi ka sa sayop nga baruganan. Ug kung imong tan-awon usa pa niana kung nimbalik na bas Kristo, sa Juan 14:1 ngadto sa 3 mismo si Ginoong nagpasidaan siya. Matod pa niya, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan aduna ditoy daghan nga mga puloy-anan. Kun dili pa magaingon ako kaninyo nga muadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo, nga kun makaadto na kog makandam og luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako, aron nga kung diin gani ako atuaw usab kamo. Nimbalik na magkaas Kristo niya, naunsa naman ni ron? Nanay gidala dito niya ng mga puloy-anan? Wa. Nga naman, wa pa man mo balik si Kristo. Busa, kamo din nga nakadungog sa pulong sa Ginoo,
ayaw mo pagpalimbong kung dunay mga tao nga magsulti, magwali og tinuis. Ha? Kana bang naagi tao, naagi pundok, kung ang Biblia na gani ba siya masupalpal na gani, saipon na hinuon ang Biblia kay sila na mo insakto. Magdagandagan og salin. Og unya og pangutan-on po ng salin gang ingon lang insakto nga hubad, wa mapo ikapakita. Ha? Mao nay hinungdan nga ang yawa midaog og mulimbong sa tao kay ang tao manggupod mo'y nagtugot nga malimbungan sila sa kaaway. Brother Dennis, salamat sa imo diri nga pangutana. Ang imong pangutana daghan ang natinawan og nahayagan. Tuguti nga sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo mangandam ta kay sumala sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 44, busa kamo usab kinahanglan mangandam kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala ninyo dahuma. Timan nga moabot siya nga way usa natong nasayod, busa mangandam ta. Karon unsa may buhaton sa mga tao nga wa maandam sa pagbalik ni Kristo. Kung imong basahon ang Lucas 23:30, nag-ingon baya og unya mosugod sila sa pag-ingon ngadtos mga bukid tabuni kami og ngadtos mga bungtod tumpagi kami. Mauni ang mahitabo unya sa mga taong dili andam sa pagbalik ni Kristo. Muhangyo sila, "O rock down full on us, cover on us." Karon kinsa man dihay mga tao, mga dautan nga maghangyo nga tabunan na lang sila kung tinuod man nga si Kristo nimbalik apan sa hilom. Mga kaigsuonan, kami nagatuo ug nagalaom nga kini nga programa nakatabang sa pag-aga kaninyo diha sa pag-ilas kahayag sa kamaturan ug unya ang kamaturan unta moy atong dawaton og kinabuhian. Si Brother Isao maghatag og dugang pang pagpatin-aw sa natin-awan na ninyo nga mga huna-una, muhatag og dugang pagpasabot sa nakasabot na ninyo nga mga huna-una. Brother Dennis, ang Ginoo magapanalangin kanimo uban sa tanang mga naminaw karon. Brother Isao. Okay, daghang salamat Brother John, din salamat sa Brother Dennis imong pagpadangat sa mao nga pangutana. Sa dili patamhatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ato sa nimbasahon ang napuno nga mensahe. Anias Brother Joseph Kimno, igsoon dili gyud ta motuon nang moingon nga nibalik na si Kristo. Kinahanglan gyud tagdugang kaalam aron masayod kita kun dili magsusi og basahon gyud nato ang Biblia. Kay kung nibalik na si Kristo, namangon na unta ang mga patay diha sa sementeryo. Kay inigbalik ni Kristo, ang mga patay diha sa sementeryo mamangon gikan silang lubnganan og kita nga maabtan nga buhi pagasakwagon man uban ni Kristo ug ang mga nangamatay diha kang Kristo muna sa pagpamangon. Sumala sa unang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 16. Maunay tinuod igsoon ninumdumi kita malimbungan gayod basta dili ta magsusi ug magbasa sa balaan nga kasulatan nga magtudlo ug magtug-an nato sa kamatuoran. Ang Dios magpakamaayo ni igsoon. Salamat sa pagbasa. God bless. Salamat sa Brother Joseph Kimno. So ngadto ta mga kaigsunan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana. Exactly gid na higala nga ang pagtulunan nga mosulti nga si Kristo mibalik na pero sa hilom lang. Sayop gid na siya. Kay nga naman dili man na mao ang gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kay kung atong balikan ang pagbalik or ang pagpadayag sa Dios sama sa iyang pagsaka sa langit, gikan din syuta nga misaka siya sa langit. Kung aton tanawon ang Buhat kapitulo 1 bersikulo 10 ug 11, ang duha ka manulunda miingon sa mga nakasaksi kang Kristo nga misaka sa langit nga nagaingon, mga taong Galileanhon, nganong na nagtindog na nagtutok man kamo niya ng Kristo nga gikuha kaninyo. Kanang Kristo nga gikuha balik na sama sa inyong nakita. Ang manulunda nagpamatuod nga si Kristo nga misakas langit mo balik sa samas nakita sa mga Galileanhon, mga kaigsunag, mga kaigalan nga minaog gikas langit. Kay pagsaka niya saka siya sa paingos langit, kita man sa mga kiniang mga witness, mga saksi. So sa samang paagi makita sab siya gihapon nga ming naog gikan sa langit.
Kung imong tan-awon ang pinadayag kapitulo 1 bersikulo 7, sa pagbalik sa Dios ni Kristo makita siya sa tanang mga mata. And how come nga nahimo mga kaigsunag mga kaigalaan nga mibalik na si Kristo og sa hilom lang, nga ang balaan nga kasulatan nagtudlo man nga sa pagbalik ni Kristo makita siya sama siyang pagsaka sa langit, makita sa tanang mga mata. O kung ato pangputan, Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 hanggang 33, ato gyud makita mga kaigsunan ug mga kaiglaan nga sa diin sa pagbalik ni Kristo ang tanang tao pagatapukon sa iyahang atubangan. Karon nahitabo na ba nga ang tanang tao sa kalibutan gitapok sa atubangan ni Kristo kay mibalik naman ka si Kristo? Wala pa. Kay nga naman wala pa man mahitabo nga si Kristo mibalik na nining kalibutan na. Kung ato nga tan-awon og padayonon mga kaigsunan og mga kaigalaan, niya atong masaksiyan. Sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 24, ingon ani ang atong makita mga higalag mga igsoon. Kay mutungha ang mga mini nga Kristo og mga mini nga propeta og magapakitag dagkong mga ilhanan og mga katingalahan aron sa pagpahisalaag kung mahimo bisan pa sa mga pinili. Kung atong tanawon mga kaigsunan og mga kaiglaan, gipasidaan na ni daan ni Kristo nga doon na mo buto mo kini ang mahitabo nga magpaila nga na si Kristo or ako mao si Kristo. Kay kining mga butanga mga katumanan man ni sa gisulti ni Kristo nga mga ilhanan sa nagkaduol niya nga pagbalik. So kay nagpanghitabo man ning mga butanga nga mibuto ang mga pagtulunan nga kini ang niabot na si Kristo, naa na si Kristo, but pasabot mga kaigalag mga kaigsunan nga nagkaduol na ang pagpadayag ni Ginoong Hesukristo. Kung atong padayonon sa 26 ingon ani ang gisgutan, busa kon sila magaingon kaninyo, tan-awa atua siya sa awaaw, ayaw gayud kamo pag-adto didto. Ato ginantimanan, si Kristo ang namulong nini nga nagingon, busa kon sila magaingon kaninyo, tan-awa ato siya sa awaaw, agayaw gayud kamo pag-adto dito. Sa samang kaagi ba sa atong kapanahonan karon moingon nga, uy si Kristo mibalik na naa didto sa Cebu. So gikinahanglan nga di gyud ta motuon na kay nga naman ang tinuod nga Kristo nga maong magbubuhat nining kalibutan mga kaigsunag mga kaigan, ang tinuod nga Kristo nga nagpakamatay ngadto sa Kalbaryo sa krus, ang tinuod nga Kristo nga misaka ngadto sa langit mga igalag maigsoon, sa iyang pagbalik makita sa tanang mga mata. Og dugang paniyana nga katibayan sa pagpadayag ni Ginoong Kristo mga kaigsunag mga kaigalaan, ang tanan nga mga nangamatay nga naslubnganan iya nang pagabanhawon mga igala og mga igsoon. So di gyud mahimo nga mohaom ang pagtulunan nga si Kristo mibalik na pero sa hilom ra. Kay nga naman ang gitudlo sa balaan nga kasulatan panahon sa pagpadayag ni Ginoong Kristo pagbalik nining kalibutan na makita sa tanang mga mata, ang mga patay iyang pagabanhawon ug ang tanang katawan iyang pagatapukon sa iyang atubangan. Nan kung ato pang padayonon sa 27 nagingon, ato pang padayonon ang 26 nagingon, tan-awa ana siya sa sulod nga mga lawak, ayaw gayud kamo pagtuon ini. So mga pasidaan ni Kristo mga kaigsunan og mga kaiglan. Kay unsa ba daay ang pagbalik ni Kristo, unsa may ilhanan nato? Sa 27 nagingon, kay maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan og makita hangtod sa kasadpan, maingon man usab unya niini ang pag-abot sa anak sa tao. Kung imong tan-awon ang nasulat mga kaigalaan og mga kaigsunan, ang gisultis maong balasahon nga kung makita manggani ang kilat gikan sa sidlakan paingon sa kasadpan, maingon man usab mga kaigalaan ug mga kaigsunan ang pagpadayag ni Kristo makita mga higalag mga igsoon sa tanang mga tao. Gikan sa kini ang sidlakan paingon sa kasadpan nga kilat mga higala ug mga igsoon kung ato nga tan-awon ang gihatag nga instruction ni Kristo. Now kung ato nga tan-awon mga higalag mga igsoon, ang pagtulunan nga si Kristo may balik na nining kalibutan na apan sa hilom lang usa kini siya kasayop nga pagtulunan ug wala gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kining pagtulunan na o kining mga pagpamatuoda nga si Kristo may balik na pero sa hilom lang, mga katumanan ni siya
sa gipasidaan ni Kristo nga sa dili pa mahitabo ang iyang pagbalik ana ay mga ilhanan nga mapanghitabo. O kusana ni ani mga higalang maigsoon kining doktrinaha nga si Kristo mibalik na apan sa hilom lang. Mao ni ang mga katumanan. So unsa may angayan natong buhaton nga ron mga higala og mga igsoon kay nahitabo naman ang ilhanan sa nagkaduol nga pagbalik ni Kristo. Walay lain nga maayo natong himuon kung dili mao ni mga kaigsunag mangkiglaan. Mateo kapitulo 24 bersikulo 42 nagingon, busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo unsang adlaw mo abot ang inyong Ginoo. So ang tambag dinhiya nga magbantay ta mga kaigsunan og mga kaiglaan na combine atong padayon 44 busa kamo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo dahuma. Kung ato nga tan-awon ang gisulti sa balaan nga kasulatan mga kaiglaan ug mga kaigsunan, nag-ingon ang balaan nga kasulatan nga mangandam ta. Kanang pulong pagpangandam mga higala ug mga igsoon, giunsa man nimo paghimo karon. Kung ato pang tan-awon ang pinadayag kapitulo 22 bersikulo 14, ingon ani ang gisgutan mga higala ug mga kaigsunan. Bulahan sila nga managlaba sa ilang mga bisti aron makabaton sila sa katungod sa pagpahimulos sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi o sa pagsulod sa syudad agi sa mga pultahan. Kung imong tan-awon mga kaigalan ug mga kaigsunan, ang gisulti nga bulahan sila nga managlaba, dili nang ingon nga literal nga managlaba nga atong makita dinhaa sa atong tugkaran nga maglabatas atong mga sinina. Kundili gisgutan nga managlabas atong mga kinabuhi ba, limpyuhan, magkinabuhi tang matarong atubangan sa Dios mga kaigsunag mga kaiglan samtang wala pa nahitabo ang pagpadayag sa atong Ginoong Kristo. Kaya nga naman, kung mahitabo nga sa pagpadayag ni Ginoong Kristo, maabtan taniyang wa ta magkinabuhi nga matinumanon sa iyahang kabubuton, ang mahitabo mga higala ug mga kaigsunan padulong ang atong kinabuhi ngadtos kalaglagan. So higala, sakto ang imong pangutana nga dili gyud insakto og sayop nga pagtulunan kanang pagtulunan nga mosulti nga si Kristo mibalik na apan sa hilom lang. Kay nga naman ang gitudlo sa balaan nga kasulatan sa pagbalik ni Kristo makita sa tanang mga mata, mahibalo ang tanang tao nga nagapuyo nining kalibutan na mga kaigsuonan og mga kaiglaan. So alang sa paghatag dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon na akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi na naghisgot lagi ng higala may tungod sa usas mga teaching no nga gitudlo sa atong mga higala nga mga Jehovah's Witnesses. Daghan na batag mga amigo ani, dili man ni sila mga isog, mga friendly ni nga klase sa mga tao kini Jehovah's Witnesses. Pero wala ni sila yung mga ninja, Brother Libby. Okay ka na sila. Ang ato lang nini, magita magdaot sa ilang pundok. Ang ato lang ani at doktrina lang ba? Kay nang utana mo, nang pangutanang ipadangat ini, nga tungod lagi kay sa ilagon teaching mga higala nga si Kristo nabalik na. Og daghan ni sila Brother John og mga prediction. Yes, mga panagna. Mga tagna nga ilang ginahimo o niya wala gyoy natuman mga higala. Kay og tinuod manggaling matuman ang mga panagna niya lay akong tan-awon dinhi ya kamulay mo hukom man higala. Akon tan-awon dinhi ni ay mga pipila ka mga importanteng punto nga mga gihimo nila nga panagna ba. Okay, sumala sa usa ka libro nga The Battle of Armageddon sa volume 4 of the Studies of Scriptures 1914 edition sa page 621. Ang mabasa gaingon dinhi nga our Lord ni adtong 1874, the appointed king is now present since October 1874. So usa ni ilang gitagna nga pagka 1874 ang appointed king mao ni si Jesus Christ silang pangunahuna
ingon din nga presente siya ni adtong 1874. Sila ng libro. Kanya niya say isa ka libro nila nga The Time is at Hand sa volume 2 of the Studies of Scriptures, anya 1908 edition sa page 101. Ang ila pong gisulti pagka 1914, the battle of the great day of God Almighty will end in AD 1914. So ilang gipanagna nga ang battle kuno wa great day of God Almighty matapos kanus ara natapos niadtong 1914 mga higala. Sila ng pagtuo. Pero hangtod karon wala pa matapos kay nakigbisog pa si Satanas pag gukod ngadto sa mga katawhan sa Ginoo. So mani ilang mga prediksyon. O niya 1914 lagi kay nagtuo man sa silang mabalik si Ginusos tong panahon na pamanimbalik na po sila ang prediksyon. Ang ilang prediksyon gihimo kining ato makita sa millions now living will never die. Niadtong 1920 sa page 89. Ang ilang gisulti nili sa ilang libro nga pagka 1925 ingon nga we may confidently expect the 1925 will mark the return of Abraham, Isaac, Jacob, and the faithful prophets of old. Naamang ko'y magasin ani higala ilag yung gibuhatan og usa ka balay dito gitawag laog House of the Princess sa Beth Sarim. Nindot pagkabuhat po nila kay adto kuno nila i-accommodate sila si Abraham, Isaac og si Jacob og uban pang mga patriarka pagka 1925 kay mga banhaw sila. So ilan ang gipredict? Nahitabo bagod higala nga nabanhaw? Wala gihapon nahitabo nga nabanhaw ang mga patriarka. Wa pa nahitabo. O niya niya pa'y atong pasunod, daghan pa ni atong pasunod, hantod gani sa Armageddon, ni ay ila pong gitagna din nga sa ilang libro nga The Watchtower sa August 15, 1968 sa page 494. Ang gipahayag din nga 1975 will mark the end of 6,000 years of human history since Adam's creation. So, ang human history, kutob lang yun sa 1975. Gitawag nilang Armageddon, matapos ang kalibutan, o niya, wagi hapon natapos hangtod karon mga higala. Si Ginusos, wa pasad ning balik. Nga naman, doon na bagoy gisulti diha sa balaang kasulatan nga adlaw, bulan, tuig sa pag-ani ni Jesus Christ. Nabay gisulti diha sa Biblia? Wala. Ang Biblia nagtug-an diha nga wa gyoy pizza. Gani sa Mateo 24:42. Nag-ingon si San Mateo, matad pa niya dinhi siya sulat, busa pagtukaw kamo. Kay wala kamo mahibalo kung unsang adlaw moabot ang inyong Ginoo. So gaingon si San Mateo, magtukaw ta buti pasabot nga sa tanang panahon higala atong pagasusihon ang atong kaugalingon. Kung naa ba ni sa insaktong baruganan, naa ba ni sa insaktong kamatuuran, nagsubay ba ni sa insaktong dalan, wa ba kay makapakiyasan nga akong nahimos kong kinabuhi. Pagtukaw ang tambag sulya, pagtukaw kamo. Kay wala kamo mahibalo kung unsang adlaw moabot ang Ginoo. Buot ang ginuhigala nga always ready ta ba? Wa man ta nahibaw sa takna siyang pag-anhi. Kinahanglan nga sa tanang panahon mag-andam ta sa atong kaugalingon. Klaro na, kay wa ta nasayod kung unsang adlaw. O niya, naanoy moingon nga nasayod sila,
Gani kung atong basahon ang Mateo 24:36, niya pa man gani gisulti ni Jesus Christ. Kung sa may gisulti niya, naghisgot siya sa iyang pagkatao mga higala, nga matod pa niya, apan mahitungod sa mong adlaw og takna, walay usa nga nasayod, bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak sa tao, gawas sa amahan lamang. Ang Biblia nagsulti nga ang manulunda wa gani sultihi kung kanus mobalik si Ginusos. Si Ginusos wa pod sultihi sa amahan. Only ngang amahan lay nasayod kung kanus niya pabalika ang iyang anak nganhi sa kalibutan. Way nasayod. O niya, gipahibaw nun ng mga pastor, labaw pa na kan Jesus Christ dahil sila. Labaw pa na sa mga manulunda, wa gani sultihi. Ang amahan lang, ug maingon ang amahan nga anak, pwede na nga mabalik ka, pues mabalik si Jesus Christ. Ang dako lang question mark ana, pananglitan og karong gabi moingon ang amahan, anak, pwede na kang mabalik dito, aron imong kuhaon ang atong makatawhan. Ang question ana higala, kung mabalik ang Ginoo karong gabi, andam na ba ka ikaw? Andam ba ka ko? Andam na ba ka kitang tanan kung mabalik ang Ginoo? Kung dili pataandam, nining panahon na atong sugdan sa pagpangandam ang atong kaugalingon. Ang Biblia nagsulti bisan pa sa Mateo 24:44, nag-ingon atong mabasa, busa kinahanglan ang matag usa kaninyo mangandam kay moabot siya sa takna nga wa nato dahuma. Nganong gisugo man ta nga kinahanglan ta mangandam ta sa tagsa? Tungod kay gihigugma tas Ginoo higala. Dili siya buot nga dunay usa na tumalaglag. Gihigugma ta niya. Buot gani ni nga kun mahimo kitang tanan iyang pagaluwason ngadto siyang ginharian. Gitambagan ta niya pero di ta magpatambag. Di sad mamugos og luwas nato ang atong manuluwas. Pero kung naghandom tang maluwas sigala, gikan karong panahon na, atong susihon atong kaugalingon, andamo na to atong kaugalingon, aron sa pagbalik ni Ginusos, siguradong makaobanta kaniya og makapuyo ta ni langit ng pulian anan iyang gaandam alang kanato. So anong tayo panahon na kung ibalik ang panahon ni Brother Isaw? Salamat Brother Libby sa dili pa hingpit tapuson natong programa niya atong closing song maingon man ang atong closing prayer. Okay mga higala, magampo kita, dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, giyahe og tudloi ang mga naminaw sa pagsubay sa dalan uyon sa imong kabubuton alang sa ilang kaluwas. Daghang salamat sa imong pagtubag, paghatag sa mga madawat ang tuglang kag Kristo nga manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mga higalas kanginan, Brother Isaw Dito, on Brother Libby Clavis, and my only daughter, Alexa G. Him Dihito, ug nining inyong umos nga higala gigsoon, Brother John Dito. Way daw ni atay bisita, no, si Ate Lumin Dilaw, no, si Ate Lumin Dilaw aton haymo bisita karon. Kini inyong higala gigsoon, Brother John Dito, magaingon sa inyo maayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.